Aron mas madasig pa ang pag-recycle sa mga mineral water bottles, usag ka barangay sa Mandawi City na malit karon ini. Aron sabi ilang matugyan sa dakong kumpanya nga nanginahanglan. Ang report ni Nico Serino. Sa barangay hall sa sentro Mandawi, naabtan namo kini mga personnel nga nabisi sa mga plastic bottles. Gipanangtang ang label ug takob ni ini. Ang maong mga botelya na tugyan ngadto sa barangay gikan sa lain-laing sitio ug organisasyon. Sa uban nga mga lugar, gikan pasab kini sa mga dagkong recycle bins nga gipamutang aron makahipos sa botelya. Tag 9 pesos kada kilo ang palit sa barangay ni ini. Ang ganyo na to atong mga purok leaders nga ingna na mga tindahan diya sa mga purok, inyo nga purok nga pundoko na lang aron. At least at the same time ang purok nasa sila income. So, magamit sa nila. Ang nahipos nga mga botelya nga nakuhaan og label gipangsulod sa bag-ong sako aron maripak. Maura sab kini ang ihatod sa taga-barangay aron ibaligya sa dakong kompanya alang sa pagpa-recycle niini. Matod sa kapitan, importante nga mapahinumduman ang mga tao nga dili magpasagad og labay sa nagamit na nga mga water bottles. Labi na nga nag-una kini karong klase sa mga basura nga mo'y mahipos sa mga imburnal ug sa mga clean up nga ilang gipahigayon. Kay before, sagol magunay ato ning ilabay dito sa dam site. Now karon we found a company nga upalit sad sa kaning mga PET bottles. So ang atong gibuhat, atong gi-encourage ang atong mga purok members nga instead ilang ilabay, ila na lang nang i-segregate. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.